Nara guys, sarang naghanak ka itong mangga. Impasag itong mga asida ni. Ayo, daday. Di mag-aslom po. Yung lakoan. Tanok, yan pila na na. Masin yan sa lapas na. Patak kilo, God. Bali 100. Saan iba po ni Sibya? Itong 20. Pili ko. Ha? Itong 20 na kilo. Sabi yung jaga. 20 yan 5 on. 5. Ay, bili 5. Di kayo ini di. Unong. Kaya para po. Di kayo. Pagkakit niya doon dire. Lagi. Mangita ta. Uy, lamit tong yilo-yilo. Pero yilo na dyan siguro ni. Uy, pagpakpak, pag example, ha? Ba po ni na maligjang wa may example, uy. Tagat ngayon ba na? Example eh. Nangatagay. Kaya marag yung hinog na rin. Kaya na napahak ya. Ano mo? Ha? Ang kare-kare ko. Bro, kumbata na rin. Tanugan. Guys, ang mga daag mangga, grabe. Isa kaplanggan ng mangga, uy. Madyo, isa kaplanggan, isa kasako ni. Kasako yun. Kinikitag mangga ang gabi. Dako. Kami na sasawan. Tuyo nga na matukal. Guys, madyong buntag na tantanan. Pero adlaw guys, magnegosyo sa ako. Negosyo kong mangga. Bitaw. Balik sa mig mangga. Indian nga mangga. Yeah, guys. Indian mango. Nga ni ba? Lamit ni nga mangga guys. Nga klase. Parang kalami kaso ni nga mangga guys. Kana Indian mango. Yeah. Nga na sila guys. Hinog. Yeah. Ganito na siya pag nahinog. Oh, di na. Oh, grabing yellow ha kaadyo. Kanina sa guys, oh, mahinog kanina. Paha ka nakibkiba na ni. Oh, di pa na sa hinog guys. Anong nang guwang nga? Nga na sa umaguwang. Yellow na kaadyo gamang Indian mango. So dinanis ko guys, bana sang igagaw unsa has lang itabangan og baligya kay arong mahalin kay nagdaog isa ka sako nga Indian mango gabi sa na pa-reserve og 2 ka kilo kani 5 ka kilo dato adtoy nagpa-reserve pod og 3 nay ag 2 ka putos nakuha na aw di ag isa ka putos ikuha na sa katong na pa-reserve na gabi sa 3 ka kilo pod ang manggihapit datos ninang ni Kim Kim. Salamat ka Diyos mga namalit katabang tas kuan. Thank you ka Diyos na daghan ka salamat sa mga namalit og Indian mango. Napay daghan dadto. Kita tong gusto pa mamalit dito. So guys, no lami si sa kanon. Basta maka kwanzid crunchy ka ajo. Unsa makaam ni dan enza. Yeah. Kani 5 ni ka kilo, 5 kilos ni. Kali. Barato ra siya guys. Barato ra ni. Ag 35 peso. Ag kanang kilo. Nanagas na pakpakan ang mangga. Mga antag mangga ninyo. Crunchy kaajo. Crunchy ni kaajo ba? Yeah. Wow, kayami. Hey guys. Ana. Ay, nandipad man. Ay. Ngara. Tubig. Ano sa? Bro. Ay, may kimi? Yummy? Yummy kung mas kim guys. Mi. Yan. Indian mango. Indian mango. Hinog na gina ma. Ato ta ilas kwanta. Tuwa dyan dato guys, alam naghana sa kaplanggana. Tumida to ka mga amig mangga. Kabi na nga ang pagta. Umata ko ang unsi ma. Oh, mamahal lagi ni. Allah. Oh, bawa lagi nih, guys.
Aga mang batang gamay ni iwik mapag-isa. Uy, sige na gyud siya anak yang baba. Mukbang ni guys, Mukbang na magmukbang yun, mig mangga. Oy, sus Ginoo. Arang kaluoy. Eh di ba pick Kaluoy, vlog gamang bata. may batang naghilak. Aga mang batang gamay to aluoy. May bata Kasama namang naghilak. man. Oh. Oy, sus tabangan. Kaluoy yung taon. Oy, sus nikad. Kitasan, nangitag suso. Na, nagilis pag imong ina. Oh, wait sa WhatsApp nung lujo nang usag naman ni taon siya. Na. Wala namang gitsetian. Gitasan na lagi. Gitasan ka na libang. Iwanay tiyan. Nalibang man. Madag piyong-piyong mo. Katay dyan. Katay dyan hangkot ka. Koto-koto. Ano? Katas ka dyan. Di dyan madagin yung Ngaag na dyan. Di matabang. Pasiriti sa na imong tutoy Di lang. matabang. Sa patutoy. Hindi na mo didi. Pasiriti na. sa pagbuwae ba? Magmakbang na no. Di kay bugno na yung tutoy. Nara. Yan na guys. Matik. Grabe makadaghiwa ga. Hana. Oh, tingin na. Mga na ta. ready ng isang Man asin. Mukbang. Magpag-asin lang. Isod sa platito sad. Ano gaw? Humok man ng yellow gaw. tagal. Oh, kadot magi kumuha di ko ngipon. Ikaw pa. Mga itong mangga. Naan. So, utang siya ah. Pati lang nga, mukhaan man. Hanggang. Kami lang tulo rin ang mukbang. Yeah. Asin lang. Sila. Dali. Pagmuwag ako ma. Alisod pag di magdungag. Ang magmanggaret ang kaonon. Mangga ipa ni hapon. Napagidaghang mangga o dapas langgana. Sa kaplanggana ag mangga. Isa dyan ni kasako gabi, nangahalin na guban. Wala kita ko ang green tea. Nara. Ugma pa to. Ugma pa. Patong 5 kakin. Pa mangga. Kinsa pa mo kuan diha pa reserve. Arang lagjo ang palinjo ang musdabaw na hinog na nikabutin ni padana. Hagnajo man. Iniktabok sa daga pa na. Lata na. Kabaho na lang magdagat na wala. Pasensya na gadud mo. Nga musladyo. Ang gusto mo ka. Ang musladyo. Dari pa daga aw. Ay daghan. Pakaplanggana. Isang sako, dyan na yabi eh. Isang sako ni gabi eh. Ay, tabangan na magkaan oy. Kalgang rupeno. Kaya nga sako pinhurot na mo. Ngayon, kag mga limahon to katilo mo nahurot ibig kaon. Hindi man. Labi lagi sausawan tituyo nga ay asukal. Sus, niya oy. Wa lang nga asom. Sabi ko yun. Kamo si Aslong. Ano, yellow na ni. Basta kumuk-kumok na siya. Yellow na. Himusak sa mangga dahil buhol karon. Ako ang mangga. Tunubuan, di ba wala? Buwan, mingawo na pami. Mangga nga, Indian. Kung sa tuyo mo hanggang ingon gabi eh? Indian mango. Indian manghod. Mangkon. Mupalit. Nabuing ba mo? Manghod, Mupalit ba mo Indian manghod guys? Arang ka dyan. Pagtanaw pa nga, ano naman yung manghod naman yung imbis mango. Indian manghod may hang na po sino. Gidali-dali ra pa nag-edit. Indian manghod. Nga, oy. Mapagaw, punit. Mukban ba? Suslo pa niya lang. Ah, kalma sa daan. Sudaan to, lani. Ano ba dito itong giluto, no? Siya na dito yung nagluto. Sa Magkawalan siya kumpleto lang mag-ipon, kaya tubangan na may Lagi. Uy, iyaga. Namor rabbit. Napag, mukbangir. May awe. Tapos lang kamay asin. Katong pillar lang. Naman. Pili lang Mukbangir. Magkalkalag man. Giganahan o gias naman. Nyambi itong planggana ka ng kanang planggana giko. Baby. Pillar. Sa sekto. Mga hawak ni ma. Paghaling na Okay, dito. so? Wala. Oo, nag-live gini. Alive na? Live mo nga, nag-picture ako. Nagmukbang may mangga, kaya arang daghan naman good. Yes, magluto may french fries, tiya. Ron-ron, sa panagamay, dyan atos ng ketchup. Yeah. Okay, luto na guys. Gamay ramen maluto naman sa mangkaha. Gumatoy rin masigo. Pwede na pa rin.
Okay, pembutangan guys. Wah, dah na guys. Dugangan. Okay. Yan na. Samang french fries. Okay, karawon. Kamay magamang kaha. Kung makuha naman ang guys. Yan ang maluto ng un. Tentang yung mais. Kimi, paano? Hapit na maluto ang french fries. Wow! Ganahan ka? Noto yung mga snack. Snack man niya guys. Sila na pagkitsat ha. Yummy. May nakakuan. Naman. Sili. Oh, may sili to. Kaya may sili. Ha. Naman. Hangan ko. Hangan ka? Sa ketchup? Di man. Tamis man to. Tamis ang hang. May sagol. Banana. Wow! Yan na guys. Luto na ang french fries. Yummy. Kuya Ken. Tayo na. Ngan guys. Ngan tayo yung french fries. Yan na. Luto na. Uy. Yummy. Marag na sa McDonald's. Apakto dahil atang bay. May ay. Makdo na katang bayan ta. Apakto na atang bay. Makdo agatang bayan no. Hindi dahil agatang bayan na. Apakto. Nahin mo ng makdo. Yummy. Ang tanong kita. Antag french fries. Yummy. Tanong ko muna ko na nasili na. Sama ni. Tamis, anghang. Naisili ko mar. Kung sa isa lang niluto. Skabitsi man na. Kalami, oy. May agas, oh. Ako yakin Kim. Yummy ko yakin Kim. Ang nagmachikiting. Gusto ko igal kayo diha. Ako yabi. Papikas? Ito, papikas si kuya. Talin na to. French fries. Namin tag... Dahil na pa. French fries tayo, guys. Sunod na. Ma. Sunod na po na. Dada na po sila kuya sa french fries. Asa mo ano ang french fries? French fries. Amin tayo iladad sa McDo. Ito McDo. Ito sa french fries. Puhon. May snack naman, guys. Yummy guys. Yummy guys. Ma-happy ko. Tay, nganong happy? Ganahan na ko. Ganahan man sa dana, guys, french fries. Mamanay isang sige request kada kuan. Dating snack ka na mo isang ipaluto. Ang kabuntag, kahapon. Magpahinga ni si Ja. Mga kuyas. O mama, murag snake. May snake. Balaykag. Nami. Misa guys, nga ni mo isaw-saw ka ni ba? Ketchup. Chicken. Chicken nuggets. Batang nanilok ganahan sa din taon siya guys. Ganahas Kim. Lami Kim. Yummy agi snack. Uy, langaw. Pastilan. Langawan ni. Yummy agi snack Kim. Nahan si Kim. Uy. Unag-undang sa Kuya Kin. Yummy. Puno naman. Yan guys, sinaw. Sinaw Usod. Very good nga bata. Busog na. Very good. Na water daghan, no? Thank you, Lord. Busog ko. Salamat, Jesus. How guys, Hinlo ang sudlanan, oy. Hurot ni Kimi. Sinaw, day. Sinaw ang sudlanan, oy. Ala, na may naong ni Kim na kita. Ala. Garaen, Hapon guys, kalami sa mong gulay nilaw oy, aralami abay, alukbate. Talong. Hapon guys, parisan ug buad. Uy, aralami akadyon hapon. Looking.